and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Wa sila pagsupak. Maayo noon. Nalipay kay ko ni Ana, Mer. To ay. Hasta pa si Reming? Wa ba siya mo supak? Ayaw na lang pagkiskot pa ng riming, uy. Kay bisag musupak pa siya sa kong plano. Wa siya mahimo kay ako ning desisyon. Salamat kayo sa imong hugot nga baruganan, Mer. O gabi ni mo, sangko sa langit ang akong pagdaig o paghigugma ni mo. Nakadesisyon ako. Og dili na mausab ang akong hukom din do. Unya, Mer. Unsa man gyud ang gusto nimong buwan o adlaw sa atong kasal? Kon mahimo din. Gusto nako nga December ang atong kasal. Wow! Okay. Uyon ko, Ana. Unsa mga adlaw ang imong gusto? Wa pa ko makapili og adlaw din. Kinahanglan nga ato una ning sabutan og maayo. Pero sa dili pa ta makahukom kung unsay maayong adlaw sa atong kasal, mas maayo sad nga mga tubang ka ni nanay og ni tatay aron ikaw mismo mo imo pahibaw sad nila nga imo na kong dadun sa altar sa kaminyoon. Walay problema. Kanus amang imong gusto? Karon dayon? Bisag unsang adlaw ah. Karon ang akong gusto nga pamayan ka. Unya, andam na gid ka. Sa tanang higayon, andam ko, Mer. Sige. Ikay bahala din do. Karong hapon. Ato ta kasi inyo, ha? Okay, wa naman si Papa og si Mama. Ang ako na lang uyuan nga si Willie. Mao'y akong dad-on niya. Ikaw good. Ikay bahala din do. Ay, come on. Nagkabantay ko nimo. Murag wa yung kamamahaw rong adlaw. Ay, pasensya na kasyo. Nawadaan siya ko gana sa akong kaon karon. Mga sa ilong. Naibaw kong naguna-una na sabka ni Mirasol. You're thinking of Mirasol. Are you dreaming? Pero, sama. magod, ingon ana na lang bigyan na kasayon siyo. Musurrender lang ko di na nakupungan si Mirasol. Di ba maingon ka nga musukol di ko sa mga pagsuway pangag sa ilong? Oh, come on. Dawata na lang. Accept it! Usaon taman. Nga nagka-desisyon na magyod ka si Mirasol. Ha? Wala na mahimo pa. Oh, come on. Naalang ko'y pangutana ni mo. I have a question for you, Thor. UMS. Usa you, Imis. Unsa man siyo? Pangag sa ilong. Pananglit. Example. Di yun kapugngan yakaslo na si Mirasol o si Dindo. Makadawat ka? Can you accept it? Unas tanan siyo. Lalisonon kay ng imong pangutana. Kay di man gyud na may tabo bangag sa ilong. Oh, come on. Ganun di man mahitabo. Ha? Why cannot be happen? Cannot be done? Kiriwan. Kiriwan, buti-batik mong kada. Oh, sadi ay. Kay di man ko yun. Ha? Musupak yung kuha na siyo. Mao ba? Sa to pa, mangita yung kag paagi. Nga di yung ka mo surrender. You find ways. Di lagi ko mo surrender. Mao bitaw nga nagunaw na ko ron kung unsaon nako nga mapugngan yun nas Mirasol bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, nakinahuna-una ang paagi. Ha? It's in. Unsay it's in? Hapit na. Sa ilong. Oh, come on. Unsa man ang hapitang imong gingon? Well, actually, siyo. Ay, ikaw Diyo na naging tika initiative. sultihan sa kong nahununaan karon. Ako pa ning balansihon og maayo kung maayo ba ning akong nahununaang ideya. Oh, come on. Isulti lang ko na. Isulti na. Talk to me. Ano ato matabangan og timbang-timbang kung maayo ba ng imong nahuna-unaan? Ayaw na lagi unasyo. Iil-yu-is. Ayaw lang unasyo. I-il-U-S kataas, mana. Kutasan kayo. Unsa man na?
Ikaw lang kay una na kong sultihan niya, ha? Ayan. Ako una na yung hununawag mayo, kay naglisod pa kong balansi ini. Lisod pa kong total. Kung mayo ba yun ng akong nahunaan karon. Muna siya pangag sa ilo. Oh, come on. IJ! Si AJ, Ikaw good? tulom na ka mo, yung duha naman to. Kuwang. mas mayo, Tor. Aron sa ingon, makatimbang-timbang yung kasusto. Kaning mayo na, you eat. Kauno na. Ayaw padaan ang problema. Do not be carried away. Okay? Naar lagi maayong solusyon. Ana ang tanan. Solution for all. Salamat siyo sa imong pagdasig na ko pangag sa Oh, ilo. come on. Asa naman sab ka, Riming? Mulakaw ko tay, nakoy tuon. Sige naman lang kagalakaw. Unya, tagdugay kay kang mauli. Gabi unsa man kang orasang nauli. Murag, hapit na to mga alas 10 tay. Nawa ha? Tiyaw mo na. Ha? Nganong wamlay ka magkapauli gabi? Mihapit magugo sa simbahan tay. Nakita man gani mini Paulo og ni Lucio dito. Mao ba? Arang kay simbahan. Unya, asa naman sa kamulakaw ron nga naabya tay bisita. Ha? Kisa may bisita tay? Mamay karon dinhi silas dindo, mamay. Aw, mamay ra di ay? Kami nyo naman yung ganas Mirasol. O sige. So pa may atong mahimuan na. Ayaw paglakaw. Kay aron kompleto ta dinhi sa ato. Ha? Kompleto ta sa ato nga moamoy abi sa mga bisita. Kinahanglan pag yun di ay tay nga na ako? Oh, unsa man din? Mindset ba, mindset? Mindset. Imo ko nang isuon ng pamayan. Hoy. Riming, paminaw ra gud. Wala ka day. Paminaw. Sa lagi akong paminaw ni mo tay. Ikaw kay manghod man ka, kinahanglan nga muhatag sa kagrespeto sa imong maguwang. Mindset ba? Mindset. Kay pita eh. Patason sa nimong imong garbo eh. Ayaw na. Kaya nga naman day tay. Nabagod ko daw utang gihimo. Oh, hala no. Kanadeng, wani mo tinggis Mirasol. Hala tay, mindset tay, mindset tay, Ay, tay. mindset, tay. Unsag uywa. Ayaw kag Da, pita da, gid. bausan lagi. Ayaw nagpamakak, mamakak mo kay. Ha? Nahibaw mis nanay nimo, ha? Nga wa kay maayong pagtagad sa mga isuon. Tay, wag yung ko'y daotang gibuhat, tay. Kung magminyo man gani na si Mirasol, wa ko'y mahimuan na. Kinsa ra ko nga mupugong. Iya man ang desisyon. Aw ato gyud ang tahuron. Bida gid nimo Riming oy. Mulusot gyud ka oy. May mulibol gyud ka, mulusot gyud ka ba? Ang buot na kung ipasabot nga tagdon nimo siya. Ayaw paglikay-likay. Di kay magsige kag lakaw. Ha? Naaman niya tay bisita niya. Lakaw ka. Tay, Atay, atay. pasensya na gyud ka tay ha. Kay naagyo ko'y kasabot ron tay. O kung unsa gani inyong nasabutan din wa ko'y pagsupak. Okay? I-enjoy na lang ninyo ang inyong moment. Kay na ko'y importanteng lakaw. Sige oy. Sige bye. Hoy, Riming! Hoy, mindset ba? Mindset! Hoy! Oh! Buang gining babayhan da. Kusog kayong musupak-supak! Oh, come on. O niya, saman. Nabusog ka sa imong ikaw. Are you full? Are you full? Oares. Sa oras. Okay na siya. Ayan. Naulian ako sa kong kalipong. Nagsailong. Oh, come on. Inke. Si Inky. Nalipong ka. Kaya huwag mo na yun ka magkakaon sa hustong oras mo na diha. Pero okay na. It's okay. Kinalang mukaon yun ka. You will eat. Ayaw yun pasagding imong hinuwaman nga lawas. Na borrowed body. Ayaw pasagdihi. Okay? Doon na lang ko'y pangutanan ni mo siya ba? UM. Hey, yun. Unsa man? Pwede ba lisanin ako ang akong gisudlan nga lawas? Oh, come on. Nga naman, Tor, ha? KMJ, Unsay ki MJ? kuan man god. Wala dili mayo ning dagway nga akong gigamit ron ba? Mayo siguro nga mupili sa kong gitsuraan gamay ba? Lisod sa kayo ning naw nga ispelingon, eh. Sa tinuod lang siyo,
Mo reklamo unta kus Ginoo nga ilisan lang ning dagway nako kay murag lisod yo kay dawaton sa katilingban. Bangag sa ilong. Ka mo, reklamador sa ni motor. Oy, ikaw ay gihatagag chance. Unya, ikaw pa'y mireklamo. Ha? Nangutana lang ko siyo kung okay ra ba bangag sa ilong. Okay mo, wata ba himo, ana? Kay maura na gihatag sa Ginoo. God's given you the beauty of the beast. Ano sa kano? Nga kini mang yung dagwaya ang yung gihatag nako. Okay mo, para na ko, Sa Tor, ha? ilong. Ani ni, dili na mahinungdanon. Kay ako bitaw, Ah, anghel man ko, anghel ko. Pero wa man ko magul sa kong dagway. Mahala lang sa wayon ko sa mga tao. okay noon. Ikaw kaya akong inspirasyon siyo. Believe sa bitaw kay kunimo kay okay ra kay nimo nga ingon ana imong dagway bangag sa ilong. Okay, usay okay. Unggoy kiyat. Di man na sa taong ka, oy. Di good ka mo reklamo. Di good. Kung gusto ka, asa may mayo aning ilis na gagway. Oh. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Di lang ta mag-change court. Okay lang din dagwaya. Dani mo, Kaysa Toro, mag-ilis oy. na soda sa day. Dani mo, oy. Murataan Ako katos lito itong fish off. Piso. Dagan sa ni mo artist imong kinabuhi, oy. Oh. Ikaw rin gigas impirno nga asyuso kayo? Ha? Gusto lang yun mo nga ikaw yung magbuot sa tanan? Istorya ba lang ning atos yo. Istorya na din eh. Pero siyo, Oh, kining doon nabitaw ko yung nahununaan ba? okay. Isulti na na ang imong nahuna-una. Tell me! Tell me! Kanta mo din na. Ayaw sige, paigot, ana. KBS. KBS. Kuan ba siyo? Ay. Nakunaw na magug ko ba? Kung okay ra ba nimo? Ay. Bawa kang kusang okay. Usa man ang okay. Unggoy kiyat ba? Gawon sa man yun ang imong kuhan. Oy, sulti. Usa Ay, man na. magkabayog, ikaw na lang mangulitaw ni Mirasol. Come on, unsa? Umuha na nindot na kong nanunaan nga pagisyo. Mas mayo siguro nga ikay mangulitaw ni Mirasol, bangag sa ilong. Come on, yabagag yun mo gunahuna, Toroy. Oh, Nga namang naabot na imong hauna na, ay ang atong tuyo ug tumong raman siyo nga malikay na to si Mirasol nga mahug sa mga kamote dindo, bangag sa ilong. Oh, come on. Paskan, anani, anasas paskan. Hey, Paskan itong nga lisura naging ng imong paskan. kalaki. Uy, hay, naghimo lang yung kag imposible nga butang, impossible thing. Uy, pero posible man, ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Una, first, Hmm. ayaw kalimot nga anghel ko. Don't forget that I am angel. Og di gina mahimo nga mongulitaw ko og tao. Ha? Awa man ay kaso siyo. Ang atong katuyuan naman yun nga di na madayon ang pagpakasal ni Mirasol nga to ni Dindo bangag sa Oh, ilong. kamon, lisod lagi kay na. Hey, komplikado kinang trabaho ator ma-change status ko ana. Akong status ana maya complicated. Mana na. Nya, wala kayo nya. Sama na to ni Ron be. Ha? Sama na to ni Ron. Nga wa naman yung ko'y chance nga tuan pa ni Mirasol bangag sa ilong. Oh, kamon. Na mo na'y pag-aingnon. Nga, muuyo na lang yun ta. Nga kasnon sila. Oh, Nga ato lang panigamutan. Nga, misyon. Panigamutan na to nga misyon. Ang atong misyon nga mabuutan ras dindo. deep size. Ay. Murag di yung ko yun na nang hunaw na syuda. Deep size. Ay! Bawa sa siyap sa kuha siya deep size. Samot na na. Nga ako imong suguon sa pagpangulitaw ni Mirasol. It cannot be done. More than one. Carry one. Equals one. Di sab ko kauyo na na. Hindi ko uyo na na. Uy. Ay lalagi pagbalibad dayon siyo. Bida sa nimo eh. Migo man ta. Abyan gud ta ka, ha? Dapat imo kong tabangan sa akong mga plano. Kay maayo man ning akong katuyuan. Gusto lang yung kong nga malikay si Mirasol nga makasa ni makasa naman nga makasal ni Dindo bangag sa ilong. Oh, come on. Akong isa-suggest ni motor. No? Ani ne? Mas mayo pa og istoryaho ni mo og balik sa Mirasol. You talk to Mirasol back again. Murabag ka ng back to the future nga salida ba? Bala lang masuko siya.
PLU. Usay pilyo. Paskang lisura, oy. Apay paskang. Itong nga na siya sa Nasa paskan. Stilan nga sa paskang. Elgin! Ayay mo ba? Usa na Elgin? Lisod yun na. Pero kinahanglang imo ginambuhaton. Ani ni Tor, ayaw na yun paglunga. Kabantay ka ng lunga na yun? Ah. Ayaw, ana. Istoryahin siya. Talk to her. Ha? Ug i-insistir nga ikaw gyud si Arturo. Ay nagpahan na rabag yun na siya nako nga di na ko niya paduulon niya siyo. Ay, Panungag, selong. Istorya ra lagi na. Dasuni. Ha? Dasuni lang. Ug bisitahan dito. Ha? Ipahungaw kung unsay gusto ning isulti ka to niya. Oh, come on. Biis! Unsay bis? Bueno, sige. Ato na to siya karon siyo. Ubanay lang ko, kay ako sa suryahon, bangag sa ilong. Oh, come on. Nala, sige. Mag-ilison ako. Kay ubanan tika. Oh, come on. Bangag sa ilong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!